Mayong gabi mga igsuon, diri ko mo tutok sa atoang pamalandong sa giingon sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo karong adlaw Miyerkules. Ana siya. Ask for whatever you will and it shall be done for you. Kumbaga, pangayo bisan unsa ug kini ihatag ubuhaton para nimo. Mga igsuon, ang pangutana, unsa man gyoy iyang ihatag? Bisan unsa nga atong pangayoon o unsa gyoy makaayo nato? Well, the answer is ikaduha. Well, pwede man ang una. He can give anything kung gusto niyang ihatag. Pero dili man gud nato matugkad ang wisdom, no, ang kaalam sa Dios. Kay binase sa atong experience, bisan dili ta ganahan, bisan nasakitan ta, iyang gitugot nga mahitabo, mga sakit nga panghitabo, tungod kay gusto niya nga we will become better than before. That is the wisdom of God. So, ang closer answer is ihatag sa Dios ang unsa gyoy makaayo nato. So, for today's reflection, kanimo ay hinumdumi mga igsuon. God may not give you what you want, but for sure, He will give you what you need. Again, God may not give you what you want, but for sure, He will give you what you need. Kana manggong want, mga igsuon, bisag na anak kay cellphone, I want another cellphone. Bisag na anak kay sapatos, I want another pair of shoes. So, dili kaayo kinahanglan. Pero kanang need, parihana sa hangin, tubig, pagkaon, nga gikinahanglan gyud nato. Necessary gyud. Now, aron masabtan ninyo, sa bag-o pa kong pari, 2012, na inihangyo nako nga magpadihog. Ug human sa dihog, nag-istoryahan na mi, informal, pero hangtod karon dili ko kalimot. So pwede na akong ma-share ninyo, dili siya confidential, at least madasig mo. Ako, dasig kaayo. Ana siya, Padre, kaila mangyud ka nako. Makita ko nimo sigig simba sa simbahan kada adlaw. O kanang akong pagsimba, Padre, dili na plastic. Diniyos na, sincero na, tinuod yun na. Pagkabalo nako, Padre, nga na ako'y cancer, stage 1, nag-uol ko, and at the same time, naapog ko'y kahinawaing sa Ginoo. Lord, ganun ako man. Nga, nagdiniyos man ko sa akong pagka-Kristiyano, sige kong simba, nag-ampo ko. So, abinin mo, Padre, during that time, what I really wanted, take note, want, is mamaayo ko sa akong sakit. Mawala ni akong cancer. Mao na akong want. Hangtod ni abot og level 2, stage 3, na agihapon akong cancer. Sige gyapon kong pangayo, Lord, I want nga mawala na akong sakit. And to cut the long story short, Father, now I am on my stage 4, I am dying. Pero nganong maka-smile man ko? Karon nganong maka-smile man ko? Bisag stage 4, wala gyapon mawala akong cancer. Kaya abi nimo, Padre, na-realize nako sa tanto nakong pamalandong nga wala gihatag sa Dios ang akong want, kundili nakita sa Dios nga dili na maoy akong need.
ang iyang gihatag unsa gyoy akong need o gikinahanglan bisag naa pa ko'y kanser hangtod karon. Kabalo ka, Father, unsa iyang gihatag nako nga need gyud nako? Deepest faith, pinakalalom nga pagtuo, Father, mo nay akong nadawat nga grasya gikan niya. Mo nang bisag naa pa ko'y kanser, I am ready to die, and I will die with a smile on my face. I am ready to die. I am ready to meet the Lord. No bitterness, no pain in my heart. And you know what? She died in peace. Mga igsuon, I hope na sabtan ninyo. Dili ni sayon sabton, kinahanglan ni mo go beyond ka, mo transcend ka. Kay of course, di sa di ganahan maayo. God can give that. Pero sa iyang wisdom nga dili nato matugkad, mas makita niya ang unsay atong gikinahanglan. Mao nang sinanay bisag naa siya'y cancer, katong akong gidihugan, ka-smile na siya. Tungod kay lalom na kaayo iyang pagtuo, o nakita niya nga tungod sa iyang lalom nga pagtuo, the Lord is with her. So unsa pa may akong pangayoon? Bisag sakit physically ang cancer, pero with my faith nakita nako nga wala ko pasagdi sa Ginoo, naa siya mas lalom, mas dako nga plano para nako. So wala na ko'y angay kabalakan, wala na ko'y angay ikasuko, ikaguol. Maunang I am ready to die, and I will die in peace and with a smile on my face. So again, mga igsuon, atong iyampo ni nga grasya, pangayuon ta ni kay dili ni sayon, nga masabtan nato ni ang wisdom ni Lord nga dili nato matugkad. Kung sa ganito, God may not give you what you want, but for sure He will give you what you truly need. God bless.